Arestado ang usa ka 23 anyos nga lalaki si General Santos City human matud pa nangawat og bugas sa usa ka tindahan. Sospek gilimod ang pasangil. Dugang detalye sa report ni Abby Caballero. Tungod matud pa sa pagpangawat og 25 kilos nga bugas, tingkagol sa Macar Police Station ang 23 anyos nga si Daryl Feliciano, taga Barangay Labangal, General Santos City. Sumala sa otoridad, naaktuhan kining nangawat og usa ka sako nga bugas sa usa ka tindahan sa Doña Soledad sa samang barangay pasado alas 4 sa kadlawon niadtong November 14. Kauban matud pa niya niadtong higayuna ang iyang higala nga mao'y nagmaneho sa tricycad nga ila matud pang getaway vehicle apan nakaikyas matud pa ang iyang higala. Depensa sa sospek, Plantidan, wala mo ko i-record po diri nga kawat sa bisag sa barangay o diri ma'am. Nagano ra kog sika dato ma'am ba kay opo nagi na ako iatod palanton. Pangutana mi kung asa mi madto og asa mi padto og muunsa dami ma'am. Kun sa mo ma'am nga wala man namin gibuhat. Asa ang kuna na lang ninyo nga kamo nagapangwa diri og hugas. Gani matod sa otoridad, dunay grupo ang maong sospek. Ilagay ng i-discount ng mga allegation that he was caught by our citizens na on the app getting the WhatsApp of rights. Hindi na siya ginomonitor. Pero na siya grupo. So muna gina-follow up naman ako ng grupo niya. Ganisado na sila ng mga kawatan. Ginaatubang karon sa sospek ang kasong theft ug napasakaan na sab og samang kaso ang iyang higala nga nakaikyas. Mamay kung maluoy sila yatras lang kaso ma'am. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.